Gibase sa aktwal nga panghitabo nga nasulat diha sa basahon ni Mormon. Lain pangtugon ni Hesukristo. Nephi, bangon. Lakaw sa bungtod. Unsay imong gusto, Ginoo? Ikaw maghimo og usa ka barko. Subay sa paagi diin ako mo pakita kanimo nga ako mo dala sa imong katawhan tabok niini nga katubigan. Asa ako paingon nga ako makakita og urong nga tunawon, nga ako makabuhat og mga himan sa paghimo og barko subay sa paagi diin ikaw mopakita kanako.